RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panugya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawag ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Baldo, ginaingon, ang bana nga buutan nga dunay laing babae nga magpaatbang, lagmit ang bana magkahuna-huna gyud og binuang. Labi na ko na yang asawa, nanimaho na lang kagbuang. Mao kini hitabo sa kong kinabuhi, nga di ko mahimong mahikalimtan. O siya, gaguna-huna kag-atya sa inyo kasani, mani. O lagi tayo, buhang nga oy. Sukad lang dunay laing babae nga magsigig patsansing nako. Ay, pagkatunto ba ya din mo? O siya man, wala kay gusto ng imong pangasaunang, ha? Nga, sulti ka magsama na. Ay nakagusto ba tayo, pero mas guwapa maging magsigig patsansing nako. Good. Indot kay lawas ba nga is kay panit, flawless. Hilam. Ba niya plulis. Sa bagay, pagpalo kong na baba mo. Atas man ito, itingog ang imo atensyon. Kay, kasunod ang iba mo. Kaya mo iba anong mga niyo eh. Busa ayaw niya kusikin taon ay. Ani na lang tadi ni magkatang taxi dong. Hala, si Mary ka na sa atbang. Nagsigil ba tanan ako? Kupahagin pa yan na, eh. Hoy, Baldo! Day. Day. Ano sa mga ka-uy? Ano mo kagwasi mo kagalingon? Oh. Uy. Kada pa babae sa atbang ba? Nagkidhat man? Ha? Kasi gikidhatan, anak. Ambot. Si ambot. Mo tinahinungdan no, nga maragwa kas imong kaugalingon. Bibig gani be. Day, Marley. Dali babalik diri, Day Marley. Bangas ka. Saon ka ni si Mary? Kinsa imong gikidhatan, Day? Ang akong pamanhunon, ha? Natural nga siya. Ang angog ikaw nga babae man ka. Umaabot na ako isang bana. Busa wa na'y babae nga pwedeng magpa-chancing niya. Mahimo man kaning ilugod ang minyot na. Si Baldo pa ka nga ulitaw pa. Wa ka pa'y katungod niya, Day. Kay wa pa man mo magkasal. Animal? Animal ka? Animal set ko. Usay gusto niyo? Ha? Usay gusto niyo? Day. Day, ay napagitag away, Day. Uy, ikaw sa Day. Dali. Hi, Bal.
kuan. Ibog tingali ni bayhanan ni mo, Baldo. Kagikidatan mo kanya, God. Kita dyan ko siya pagkidat niya. Dari taksi padong dari. Taksi. Taksi. Daw si kay siya. Gata? Dali na. Ha? Dali na. Sabar. Abdes ako puntahan na. Dali na. Mana ka na taray? Dali. Papasensya na ha. Kapot na rin umabot akong asawa. Okay lang, Kwaps. Tana day, Marne. Ikaw, God ba? Bisan kasluno na ta, mutubay kagihapog istorya sa laing babae. Day. May malisya ng pagtubay na kong istorya ng babae ba? Ang importante nga, ikaw ang akong mahal. Kinala madali ang atong kasal, ha? Aron nga, wala nila yung babae nga magpa-chancing ni mo. Mapakasal na yun ta. Kasulunod na bitaw ta. May buwan ng pizza na ko nang ipaabot na to. Basta i-relax ang imong hunahuna, ha? Kay, ina na ang buutan mo kung pagkatao ba? Hindi na mahitabo nga madto ba kong lain. Paano naging ka, Baldo? Ako kasayod. Mary. Si Mary! Si Mary, Marnie ko! Dili ko si Mary! Marnie maday ka, no? Marnie. Marnie. Ikapod siya sa aming buhat. Hay, ahak ba yung mura nagmahay ko ini eh. Nagpakasal ko niya. Ug si Mary may niya sa kong huna-huna. Pero, di ko padasong ating tasyon eh. Buutan huna-huna. Pero, di ko padasong ating tasyon eh. Buutan kang pagkabana. Ba? Nagsige ka pong pachansing ni mo kanang Mary? O lagi tayo. Kung murag hapit na ako madada, kay guwapa maguro ka na siya. Ay, padas, tintasyon, ay. Kanya niya kang, kuan yung tanga po nga, mga asawa ni man, asawa ng mga inani mo. Siya na lang ang tagig. Panahon ka na nito. Gusto ko tayo. Sama. Buutan ko. Basta di ko mapadagting tasyon. Tungkol kay buutan kong pagabana. Oy. Lain ba? Misulti man sa nakos Mary taon nga hangtod kuno karon nakagusto pa siya nimo. Bisa ako ba yun? Gibati kong nakagusto sa dunia. Pero, buutan ko pagkabana. May misulti ra ba to siya nako ba? Nga musugo tra ba kuno siya himuon nimong kabit? Ayamat ra. Lagi. Okay ra siyang himuon akong kabit? Lagi. Ay. Buutan naman ka, di ba? Oo, lagi. O di kabitan siya. Di ko pada, Di ko pada abay suloy.
Ha? Si Mary nagpaabot ako sa ila? Oh, paabot kayo. Nyaon saman, ha? Kanina rato na paabutin mo. Hibaw man siya nga waro ni mong asawa. Tuwa sa ila sa probinsya kay namatyan. Mao isugo ko niya nga paanhi ka. Pabuton ko no kaniya. Dami arba ng Mary. Sige, mawad ko. Pero, buhutan ba ka, di ba? Ay, tisingan lang ako binuang ng adlaw. Kabita to. Sabada. Ato na ko si Mary. Kay! Ay, shucks! Baldo! Mablis ka. Huwag ako'y amahan. Pero Mary, minyo taon ko na eh. Huwag ko'y plano nga problemahon ka. Basta kisultihan ta lang ka nga, ikaw ang amahan ini. Sugto na lang to na kung nanguyab na ako. Musugot man siya sa kandhan. Mga mahan man ko na siya ning bata nga niya sa kuntian. Di ko gusto gubot. Igo na nako nga, nakaliwat ko nimo. Mary. Natawag yun ang anak ni Mary nga ako'y amahan. Nagpasalamat na lang ko nga wa kunihatag yung problema. Mga mga kasama ang kaagi ni Baldo, dinhi ning atong tulumanon. What's the style? What problema is style?